Bueno, may gabi, imitation ng live tos programa sa Timbangan sa Katarungan. So, welcome sa itong tulumanon. Kamu nga doon mga pangutana, i-chat lang itagaan ta nagpagtagad, tubagon ta nagsuon palagi sa mga bersikulos Biblia. O kalaw sab sa pagtubag o mga isyu, mga higala, pagtubag sab sa mga pangutana may tungkol sa mga doktrina. No, ayaw mo ka taha sa pag-chat o pagpangutana, kaya itong tagaan nagpagtagad mga kaigsuonan. O kasi ako nang giingon nga ang mga doktrina nga itong gituman, posible nga makatabang nato alang sa kaluwasan kung tinuod nga doktrina ang gituman nato. Apanaa sa mga doktrina itong gituman o gisunod karon nga makatabang sab nga ang tao moadto sa impierno kung ang doktrina nga gitudlo atong gituman dili tinuod. Mao na nga sa atong pagtuon ini gabi una tagaan tagpatagad ang mga patulon-an sa Biblia na tungod sa atong mga patulon mga doktrina og naamoy mga kalibog dahil mga pangutana atong tagaan ang isuon og tubag pinaagi sa balang kasulatan. Maayong pagtanaw diha sa gawasan nasod, Mr. and Mrs. sa Dioscoro Bago Diaz, California. Ato igsuon nga partner sa itong Ministry des Pilipinas. Salamat sa mga pagsuporta. Labi na po sa ato nga krusada. Ato silang pasalamatan mga igsuonan sa Mr. and Mrs. Dioscoro Bago. O saban pang mga nasod sa Amerika, diha sa gawasan nasod, may buntag, may hapon, may kadlawon, may udto. Alang usab sa tanan ng naminang sa baybay sa itong programa sa Timbangan. Atong ipanganaot na naamo sa maayong panglawas. Alang sa mga Adventista nga mga viewers nato, ako lang gihangyo, atong live ato lang i-share aron daghan igsuon ang masahe sa mensahe nining gabi una. So alang sa tanan nga naminaw, pasensya nga talag sa igsuon maka-live tungod kay na busy pa ta sa atong groundwork diha sa igsuon sa area no nga himuon ang atong krusada. Apan ay mga panahon igsuon nga sa makaron nga nagauli tag sayo. So mauna ang gikan pa ta sa serbisyos sa namatyan o niya na may panahon mauna nga tagaan pagtagaligsoon ang pagtuki labi na sa tungod sa kamatayon. Now ang Biblia mga higala adunay record diha sa balang kasulatan nga adunay gitawag nga ikaduha na kamatayon. Naa say unang kamatayon napoy ikaduhang kamatayon mao ni tagaan ang pagtagad mga kaigsuonan. Apas dili pa ato sa tagaan og mga pamahayag nga human sa kamatayon sa tao ang musunod mauna ang hukom. Muna yung basa niya sa Hebrehanon 9 versikulo 27 nga maingon nga tagibut-an ang matay sa makausara ug tapos niya na mauna ang hukom. So ang buti pasabot sa bawang bersikulo sa Biblia mga kaigsuonan nga human ang tao mamatay ang hukom iplastar sa Ginoo kung siya asa ibutang adto ba sa langit adto ba sa impierno. Muna nga ang hukom sa Ginoo ibase siya, no? Basihan sa iyang hukom ang napulo ka mga sugo. Nga sa ato pa ang napulo ka sugo mao basihan sa Ginoo nga kanang tawana ibutang ba sa impierno or ibutang ba sa langit. Ang pangutana asa man ang mabasa? Mabasa na sa Santiago. Santiago 2 versikulo 10 paingon sa 12. Ningon igsuon ang bersikulos Biblia nga ang tanan nga nabantay sa tabuk-an sa kasuguan apan magkalapas sa kabahin niini mahimo siyang manilapason sa tanan. Unsa man ang kasuguana ang gipasabot ni Santiago, klaro ang mabasa sa Biblia nga kani mauni ang napulo ka mga sugo ang gipasabot ni Santiago. Gitawag ni siya og harianong kasuguan. Dili tawhanong kasuguan kun dili harianong kasuguan tungod kay ang tagian ni maong hari mao si Kristo ang atong Dios mo'y tagian niini nga kasuguan. Mo nagiingon Santiago 2 bersikulo 9. Matud pa sa 9 giingon diri mga higala alang sa manang tan-aw karon 8 o kung ugaling inyo mang ginatuman ang harianong kasuguan sumala sa kasulatan nga nag-ingon higugmaa ang Ginoo o imong silingan ingon sa imong kaugalingon nan maayo ang imong gibuhat. So ingon si Santiago nga kun imong gituman ang harianong kasuguan. Ang gipasabot sa Santiago nga harianong kasuguan mao ang napulo kasugo. Kaya doon na sa gitawag nga tawhanong kasuguan. Unsa maning yutan-ong kasuguan. Buti pasabot na nasuwat na tagayuta, no? Ang nag-record ang tagayuta, ang naghimog balaod ang tagayuta. Muna gitawag yutan-ong kasuguan. Apan ang napulo kasugo, harianong kasuguan, tungod kay ang nagsuwat ani gikan mas langit o niya hari sa siya. Mga tong Dios mga higala.
Now, ningon ang versikulo 10 o 11. Kay kon nag-ingon ayaw pagpanapaw, nag-ingon na usab ayaw pagpatay. Apan bisan pa kung ikaw wala manapaw, apan makapatay ka, ikaw nahimong manilapason sa kasuguan. Sa ato pa ang ipasabot sa Santiago, ang kasuguan nga napulo kasugo. Kaya naman dito ang di magpatay o di mangawat. Na dito o di manapaw. O ningon diri ang 12. Kinahanglan inyong magasulti og magabuhat kamo ingon nga mga tao nga pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Sa ato pa ingon San Pablo, hukman ta ubos sa kasuguan. Unsang kasuguan na ang basihan, ang kadtong napulo ka mga sugo ang basihan. Muna nga sa dihangan to mamatay na siya. Ang basihan sa Ginoo sa hukom, kung siya ibutang sa langit o sa impyerno ba, tan-awon sa Ginoo dito, susihon dito, ang napulo ka mga sugo, kung kining namatay, nagtuman bas balaod. Nagtuman bas napulo ka sugo. Kaya mo di basihan nga hukom? Muna nga, ang mga Adventista may gala, di gyud mawala ang pagwali sa 10 Commandments. Ngano di man ni nganong di ato man ning iwali tungod kay ang Biblia nagsulti sa 8:20 Isaias 8:20 nag-ingon diya nga ngadto sa kasuguan og sa pagpanghimatuod. Kung sila dili mo sulti sumala ni mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang nila. So mao na ang naas balang kasulatan. Mao na nga kami moali gid mig napulo kasugo. Ang napulo kasugo importante na, no? Alang sa kaluwasan sa tao. Tinuod na nga ang napulo kasugo dili na siya manluluwas, ang tag-iya ni ana mao si Kristo or mao ang Dios nga atong manluluwas. Mao na nga ang atong Dios naghatag siya og matupad diha 10 Commandments nga tumanon sa tao. Kay ang napulo kasugo mo ang basihan unya sa adlaw sa paghukom. Santiago 2 versikulo 12. Diha may gala ibase kung kinsa ang malangit o kinsa ang maimpyerno. Hinoon adunay giingon diha 2 Corintios 5 versikulo 10 nga hukman ta sumala sa atong kaugalingong binuhatan insakto na nga ang gantis Ginoo ibasi na siya sa atong mga binuhatan. Apan diin man maklaro unsa may matubad diha basihan nga ang imong binuhatan maayo, ang napulo kasugo lang gihapon ang basihan mga kaigsuon. Mao na nga sa ato nga pagtuon karong gabi una, atong masabtan pag-ayo og unsa ka importante ang napulo ka sugo sa atong kaluwasan kay kini siya motabang siya sa atong Ginoo sa pagsabot sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao nga nangutana ang dato sa Ginoo. Magtutudlo, unsay mayong buhaton nako para makapanunod ko sa kinabuhing dayon. Ang gitubag sa Ginoo simple kaayo. Kung gusto ka moadtog langit, tumana lang ang balaod. Tumana lang ang napulo ka sugo. Kasi mo tanan mo nga asa man di ang napulo ka sugo, brad. Sa Living Bible, Lucas 18:20 nagsulti. Nga niingon ang Ginoo, nangutana ang tao unsay buhaton para malangit siya. Niingon ang Ginoo unsa may gisulti sa napulo ka mga sugo. Nga sa ato pa ang requirements, usa sa requirements sa kinabuhi ng walay katapusan, mao ang napulo kasugo. Na kung di ta niiwali ang 10 Commandments, usay mahitabo. So walay mahitabo ang mga tao, daghan ang maimpyerno kung dili masayod. Niini nga napulo kasugo. Mao na nga tagaan tagpagtagad tungod kay ang ikaduhang kamatayon igsuon, mao ni sila nga mga tawhana ang iban ingadtos ibanlod sa impyerno ang nakalapas sa napulo kasugo. Muna pinagatinuod. Nga ang nakalapas sa napulo kasugo, mauni sila ang ibutang sa impyerno. Sa pagkatinuod lang. Nga naman tungod ka, ang 1:3-4 nagsulti. Nga ang paglapas sugo sala. Ug ang sala, bayrag kamatayon, Roma 6, versikulo 23. So diha, igsuon na ito ibasi. Nga, unsa ka importante ang napulo kasugo alang sa atong kaluwasan. Naibabasa diha, buhat 4:12. Wala na ilain pangalan sa silong sa langit gihatag para maluwas ta, kundi ang ngalan ni Ginoong Hesus. Insakto na. Ang buti pasabot sa Ginoo nga kining atong pangalan sa atong mga relihiyon, dili ni siya mo garantiya nato nga maluwas ta gumikan as pangalan.
Walay matumaso, hukman ta sumala sa atong binuhatan. Dili sumala sa pundok atong gisunlan, dili sumala sa pangalan sa pundok nga atong gipasakupan, kun dili hukman ta sumala sa atong kagalingon nga mga binuhatan. Mao ingon ni ana may kalabusa kun kini nga paagi nga hukman ta sumala sa atong binuhatan, maningkamot kita pagbuhat og maayo. Maningkamot ta pagbuhat og matarong. Kay hukman ta sumala sa atong binuhatan. Ingon ana mga kaigsuonan, ang dagan diha sa gitawag nga sa atong pagtuon mitungod sa kamatayon. Jeep Balduhisa, lawan mga pastor pamisita namo ugma, daghan halitson giingon ninyo hugaw. Mangamang ra ugma ang mga pastor kay mamista o kamo daghan mang pastor mamista. Pastor na sa mga born again, pastor sa mga baptist, mga o managbaboy. O kato may imbitara, ayaw ming pastor sa mga Adventista, kadi may mga dito. Pag-sure ba? Specific ng pastor nimo kay kung ingon kas pastor sa mga SDA, walay pastor sa SDA mukaon no karing baboy. Daghang pastor ang mga ono karing baboy, pero dili pastor sa SDA. Pastor sa Pentecostal, pastor sa Born Again, pastor sa Baptist, kana mga pastor nga Dominguista nga dili sa badista nga pastor, kadtong pastor sa mga Dominguista, mao to sila ang mga ono karing baboy. O sila pakamanga ayaw mi. Sipiat kada do. O ayaw mi pakamanga kay wala na muna. Okay, sumala pa igsoon diri sa lain nga mga atong viewers, may buntag aming gabi ni Richard Burden Velarde. Matod pa rin, iwali jud kina sa kanginan ang kamatuoran, Brad, para magkasabot na ang mga ang taos kalibutan. Iwali ang kamatuoran sakto gina. Ngano man ang Ginoo klaro, 1 Timoteo 2:4. Kahimutan sa pananaw sa Dios nga ang tanang tao maluwas unta og mahibalo sa kamatuoran. Kinahanglan daw nga ang tao masayod sa tinuod, masayod sa kamatuoran. Unya ang Bible nagsulti sa Salmo 119:42 nga ang kasuguan sa Dios mao ang kamatuoran. Sa to pa ang balaod sa Ginoo kamatuoran siya. O gusto sa Dios nga masayod tas balaod kay mao ni ang kamatuoran mga kaigsuonan. Na karon ang punto mao ni sa ato nga pagtuon sa balang kasulatan. Kung ang napulo kasugo ang basihan sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, kung ang napulo kasugo ang tan-awon sa Dios, kinsa ang ibutang sa impierno o kinsa ang ibutang sa langit, ang pangutana unsay mahitabo sa mga tao nga naglapas sa napulo kasugo. Kung dili maghinulson. Kining paglapas sa balaod mga kaigsuonan, wa nagpasabot nga kung ikaw karon naglapas ni napulo kasugo sa impierno na ka, wala pa na sa balang kasulatan ibutang. Ang naas Biblia mao kadtong mga tao nga namatay nga manilapason sa balaod. Mga tao nga namatay nga masupilon hangtod silang kamatayon o kadtong maibutang sa impierno. Apan kung karon panahona manilapas sa balaod nakalapas ta, dili pa gina problema kay buhi pa kita. Ang problema lang diha kung magpadayon ta sa maghimog dautan, magpadayon ta paglapas sa balaod sa Ginoo. Kung maabot ang kamatayon, huwag iti kaluwasan. So, ingon ana mga kaigsuonan. Now, akala kasi sa mga CFD na sila lang ang may bisyo. Kitang mga bag-o, gikan sa diya sa maong di na ta malipat anang banat nila sa ato abroad. Maog yun. Di bisag usaon pa, mga kaigsuonan. Sa tinuod lang. Kung ang ibasi, maubitaw na nga ang mga Roman Catholic na sila doktrina, brad ninyo, nga pangajian ang patay pangajian para malangit sila. Nga naman tungod kay, kung dili sila maghimog doktrina, mao na nga ang mga tao nga ilang mga sakop sa Roman Catholic, magsalig sila. Bahalag magubog-ubog, bahalag mamuwang, manugal, na mga bisyo. Dili sila mahadlok anak tungod kay naa sila doktrina nga ang tao pangajian malangit daw. Ano ba di man tinuod? Di man malangit. Kay nga ni ang pagpangaji, gisaway mas Ginoo. Nabaday gisaway nga makatabang sa kaluwasan. Mateo 23:14. Sa giingon dito, alaot kamong mga iskriba o mga parisyo, mga maot. Kay ginasubad ninyo ang kwartas babaeng balo. Aron sa pagtabon-tabon ni ana, naghimo kamog tag-as nga mga pangaji. Busa inyo rang mahiguman ang labi pagkabugat nga hukom sa silot. Nalaliman ka na. Ang problema diha,
nga ang doktrina nga pagpangaji gisaway gani ni Kristo apan ang problema gitudlo nila nga makatabang kunos taong namatay. Dako problema na. Nag-ingos Kristo nga ang pagpangaji alaot ang nangaji. Kay kwartara ang tuyo. Sumala mas bersikulo ha. Unya gisaway ni Kristo apan gitudlo nila. Imagine unsa na ang iso nga pagtulunan. Mo nang giingon sa Malakias 2:8, kamo nga mga pari may biya sa kamatuoran, ang inyong gihimo nagtukbo dinoon sa kadaghanan sa paghimo og sayop. So nahimong daghan ang nasayop. Daghan ang naglaom nga maluwas sila tug gumikan sa pagpangaji. Kay gitudlo man gud nga ang patay pangajian malangit. Unya karon kay wala man sa Biblia. So kung mao nang istorya, ang doktrina sa pagpangaji daghan ang maimperno kay di man tinuod. O dapat di man tinuod. Asa maguta, kinsa magoy mga apostoli sa unang nangaji ni namatay wa man. Kaya ang kaluwasan lagi ibasi man sa atong kagalingong binuhatan. So meaning, nabisan pag matarong kay ka, butan kay ka, unya namatay badlungon, bisan pag usaog pangaji nimo di na ginamatabang kung siya nahukman nga maimperno siya. Kaya ang binuhatan mas matag usa kanato, ang basihan sa adlaw sa paghukom. Nga mudawa ta og ganti mga kaigsuonan. Ingon ko simple anagod, no? Mao na nga ningon ang Biblia, Filipos 2:12 paningkamuti ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban sa kahadlok ug pagkurog. So naa tay pagpaningkamot sa atong kaluwasan, atong kaugalingon na kaluwasan. Tanawa ka sa Daniel, Ezekiel 20:14. Sige ingon dito. Matod pa dito mission. Nga bisan pa sinuwi Daniel ug si Job, sila mga matarong nga tao, apan dili sila makaluwas sa ilang mga anak ka lalaki. Sila makaluwas lamang sa ilang kaguliyong kalag, pinaagi sa ilang pagkamatarong. Sa gingon diha, nga bisan pa sinuwi Daniel ug si Job, sila mga matarong nga tao, apan sila makaluwas lamang sa ilang kaguliyong kalag, pinaagi sa ilang pagkamatarong. Matod pas Ginoo, ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Sa to ba? Kung ang Dios dili malipay sa kamatayon sa taong dautan, useless ang pagpangaji nga matabangan ang taong dautan. Kadi mo siya malipay. Tungod kay ang matubari ang kamatayon o sa kapaagi sa pagsira sa kaluwasan. So kung ang kamatayon o sa kapaagi sa pagsira sa kaluwasan, mao na nga ang atong Ginoo mag-uul siya kung namatay ang taong dautan. Nakaroon kung madapag pangaji, adi gisa mag-uul. Kung mingon nga, namatay mo to siya, sige lang, kaya naamay pangaji, makatabang, maluwas ka mo siya. Gabi kay mag-uul mag-Ginoo, di ba sa malipay? Tungod kay di lagi madala o pangaji ang taong namatay para malangit siya, tungod kay hukman ka sumala sa imong kagalingong binuhatan. Job 14:20, o Ezekiel 14:20, bisan pa sinuwi Daniel og si Job, mga matarong nga tao, sila dili makaluwas sa ilang mga anak kabag lalaki, sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingong kalag pinaagi sila pagkamatarong. Sa mato ba ni Julian Lumot, ayaw lagi panghila pangdaot, tay pastilan, lami nimo kumuton ay kumutan lang ang gusto ka. Wa gini pangdaot. Pagpahibaw gini. Pagpahibaw gini sa tinuod nga doktrina. Anong daot mo na? Daotin na nga sutian mo nga ang pagpangaji gisaway ni Kristo. Daot lugar na, tinuod mo na. Basaha ko na Biblia. Mateo 24 o 23:14. Naman na sa Biblia. Daot lugar na nga sutik tinuod. Nga, mao man na Biblia. Ingos Kristo. Alaot ka mong mga eskriba, mga parisyo, mga maot. Gisubad ninyo ang kwarta sa babaeng balo. Aron sa pagtabon-tabon ini, naghimo kabog tag-as ng mga pangaji. Busa inyo rang mahiaguman ang labi pagkabugat nga kom silot nya daot to karang nabasa man na. Ipaybaw lang gibudaan. Nganong gipaybaw mo daan iso tungod kay dili lagi tinuod ang doktrina nga inyo na nasunod karon. Hinimo nas tao, di na hinimo sa Dios, di po na hinimo sa mga apostolis. Hinimo lang na sa Roman Catholic ang pagpangaji. Partner na sa purgatorio. Apan ang Biblia, walay purgatorio, walay pangaji. Nakasaingon si Ginoo, Marcos 7:8. Kawang lamang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo
ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga nimo lamang tao. So kawang ang pagsimba na to. Kaya ang atong gisunod, mga doktrina nga hinimo og tao. No naman, inyong gibiyaan ng kasuguan sa Dios o gipalabi ang kalagdaan nga hinimo lamang og mga tao. Sa muna ato ning gisgutan mga higala tungod kay sa ako nang gingon nga ang nakalapas sa napulo ka sugo kung dili maghinulsol maangko niya ang ikaduhang kamatayon. Og ang ikaduhang kamatayon didto sa impierno paingon. Sa impierno paingon. Matud pa sa Mateo 13:41-42. Ang mga nakaangin sa pagpakasala og ang mga taong dautan itambog ngadtos linawng kalayo nga nagadilaab nga ang mga tao managpanghilag og managkagot sa ilang ngipon sa grabing kasakit. Walay mabasa diha unsang pundok ang halas pundok ang ibutang sa impierno. Wala mag-ingon nga ma-impierno ang Katoliko, wala. Wapon mag-ingon ma-impierno ang Sabadista or ma-impierno ang Baptist Pentecostal. Wala magsulti diha ang bersikulo. Ang gibutang diha nga ma-impierno ang dautan. Apan ang pangutana nganong nahimong dautan? Kinsa maning mga tawhana ang dautan? Ang klaro ang Biblia nagsulti. Salmo 119:155, dili maluwas ang dautan kay wala magtuman og sugos Ginoo. Sa ato ba ang dautan, ang mga tao wala magtumag balaod sa Ginoo. So ang maimpirno kadto mga tao wala magtumag balaod. O niya nga nung reklamo magibong walihan mo nako nga tumana ang balaod para malangita. Dautan diyan ang mahibaw ta nga ang balaod sa Ginoo requirement sa kinabuhi wala katapusan. Nga wa ra bay tao nga maghandom og impierno. Ang mga tao bay karon gahandom og langit, gahandom maluwas. Problema lang kay di mo tuman sa balaod sa Ginoo. Di mo tumas sa pulo ka sugo. Kana ako nang gisulti magigsunan. Tungod kay ang impierno pinakasakit na, di na basta-basta. Gisulti sa Biblia nga ang maimpierno kato mga tao nga manilapason sa balaod. 1 Corintios 6:10, walay manilapason sa balaod nga makapanunod sa kinabuhing dayon. Walay manilapason sa balaod nga magkapanunod sa ginharian sa Dios. Naas Biblia na, dili na ako pinulungan magkigsunan. Kaya wala ko din magwalig binuang. Ang iwalig ginako, pagpangandam na to, nga mga pangandam ta sa itong kinabuhi, nga samtang kita nang inangkamot ining kalibutan na, mahibaw ta igsoon, makabaluta, na kining atong gibuhat di ay, di ni maayo. Na, oban, masuko magulihan o napulok kasugo, ano, masuko mo magulihan nga, ganahan mo kanay nagwali nga mo ni ang balaod si Ginoo mo ni ang sundon. So mo na nakaron balik ta. Kung balikan si Ginoo, kung gamiton si Ginoo ang napulo ka sugo sa adlaw sa paghukom o sa may tabo sa naglapas sa napulo ka sugo. Di sila malangit. Wala na. Tungod ka sa diyang ang mamatay na sira ng kaluwasan o wala na siya chance nga magbag-o pa siya ilawom siyuta. Ang ilawom sa yuta, dili kausaban sa kinaiya. Dili kausaban sa kinabuhi. Nga kung namatay ka nga dautan, nag-ilubong ka, mahimo kang tarong sa ilawom sa yuta, dili pwede. Nga kung namatay ka dautan, unya, matupad diha ka ng naakay bisyo, kung sa panay magibuha sa buhi pa ka, dili may tabo, nga kung ilubong ta sa yuta, magbag-o ta dito. Wala na panahon ng pagbag-o ilawom sa yuta, magigsunan. Kaya ang Ecclesiastes 9, versikulo 10, bisan unsa ang iyong buhaton-buhatan na nga mahimuot po ng Ginoo. Kaya dito sa kalibutan sa mga patay nga maong menteryo, walay buluhaton, walay kaalam, nilalang nga imong buhaton didto ilawom sa yuta. Wala na. Muna buhaton ang pagkinabuhi, buhaton ang pagbag-o, samtang buhi pa ta. Ayaw pagsalig sa mga tao nga mga buhi nga kung mamatay ka maluwas ka kay ilang pagkajian, ayaw pagsalig na kay dili gyud na tinuod. Mga kaigsunan. Sa kung saon pa. Sa kung saon pagbasa ang Biblia, walay apostoles nga nangaji og patay. Wala. Why nagwali nga mga apostoles nga kunay mga matay mga jita? Wala. Hinimo ra na sa Roman Catholic nga doktrina. Dili hinimo sa Ginoo. Munang gituluan ta mo nga mauni ang tinuod nga pagtulunan nga pinaagis pagsubay sa bilang kasulatan pagsunod usay naas Biblia. Kaya kung ang tao dili mo sunod usay naas Biblia, impierno ang iyang padulngan. Oh. Nganong impierno ang padulngan? Klaro ang bersikulo. 2 Timoteo 3:15. Ikaw Timoteo na bata naman sa kasulatan.
nga may gahom kanimo sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagi kang Kristo. 16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios sa paghatag sa pagsabot sa kaluwasan, pagtudlo unsaon pagbuhat og matarong, pagbadlong, pagsaway o pagtul-in. Mao ni ang rule sa Biblia. Muna nga kung dili ka mutuman sa balang kasulatan, impirno ang padulngan nato. Kunit ta mutuman ana. Nganuman, Lucas 11:28 matupan ni Kristo. Bulahan ang tao nga naminaw nako og nagtuman sa akong gisulti. Unsa ray kisik ng bulahan? Bulahan tong naminaw og nagtuman sa iyang nabati. Nagtuman sa pulong sa Ginoo. Bulahan tong naminaw og nagtuman sa pulong sa Ginoo. Bulahan sila. Mao na nga kun mingon ta nga kining among doktrina brad, wa ni sa Biblia pero mao man gitudlo sa mga kaparian. Kay mao man ni ang mga tradisyon namo. Oh, mao sa ni inyong gitudlo pero ang pangutana niyaon ba sa Biblia? Nga samtang ang referensya nga mong gigamit ni bangga na mas Biblia. Kung painumon mo bino sa referensya sa Biblia, di magkapainomon. Kung pakanon ka dito mananap mahugaw, kung pakanon kag baboy sa referensya sa Biblia, di magkapakanog baboy. Kung sa referensya hindo ng baboy sa Biblia, hugaw man ang baboy. Usao man nagkaroon asa mo labaw na. Ang referensya o ang Biblia, diha ang basihanan. Kaya ang Biblia kamatuoran. Juan 17:17. Balaana sila pinagis kamatuoran kaya ang imong pulong mauman ang kamatuoran. Sa ito pa ang Biblia, pulong sa Ginoo, kamatuoran siya. So imposible nga kining Biblia mapildis referensya. Sa ako nag-iingon, kung ang referensya nag-iingon nga ang Domingo alang sa Pakristohanon, wala sa Biblia mag-ingon. Wala bersikulo nga basa nga nag-iingon nga ang Domingo alang sa Kristohanon. Tuwa lang na sa referensya. Kung ang referensya nag-ingon nga ang baboy hinog ipakaon nas Ginoo, ang Biblia wala magsultian. Ang baboy nagpabiling hugaw hantod karong panahon na magigsunan. Tungod ang Hub 14:4, walay limpyo sa butang hugaw. Dili pwede nga mahilo ang hugaw. Gawas ka kung ang tao na hugawan, ang tao may malimpyo, apan ang baboy di na malimpyo kay hugaw na siya. Kung sa referensya nagsulti nga pwede ka mo inom o kahubog nga ilimnon, di po pwede sa Biblia. Kaya ang Biblia, klaro, ang hukom 13:4, ayaw pag-inom bisan unsa makahubog nga ilimnon, ayaw pagkaon bisan unsang butang hugaw. So, referensya nga mo al kontras Biblia igsoon, pilian ang Biblia, ayaw ng referensya. Tungod ka walay mabasa, bala ang referensya, ang mabasa, bala ang Biblia. So, gusto ko happy ka. Maayong gabi, Brother John. God bless. May gabi sa diha, no? Sa ako nang giingon magkaigsunan, wa jud ko mangdaot og relihiyon. Ni atas kumbate dili sa personal, kumbate ta sa doktrina. Tungod kay sa ako nang giingon, si Kristo mismo nagsulti nga kun ang atong gisunod doktrina nga hinimong tao, ang ato daw pagsimba dili dawaton sa Ginoo. Ang atong pagsimba kawang lang. Na, lisod mo kuna. Lisod na kay manimba ra bagita. Nakaron, kung manimba ta, naniguang tagsimbas tong iglesia ang pasakupan, dili man tinuod, kay doktrina mas tao ang gisunod. Ngutana mo kung saan doktrina tao? Simple kay sabton. Ang napulo kasugo, doktrinas Dios na. Oh. Pagtulunan sa Dios ang gisulat, sa tudlo sa Dios ang gisulatan papan nga bato. Nag-ingon ang unang sugo, ayaw pagbatod og Dios nga lain. Ayaw pagyukbo og mga larawan nga kinulit kon mga ribulto. Ako o sa ka Dios nga abuguan. Nabasa na gina sa 10 Commandments. Ang pangutana nga hindi magitumanon. Nga sayon ang pagtuman, mas lisod ang paglapas. Kung naaragod, ako o sa ka Dios nga abuguan. Kisa magwili mga bugo, ikaw nga buhi, na ay mata kakita ka, na ilo makapanimo, na iba ba makasulti ka, mo atubang kasribulto nga way kinabuhi, maghangyo ka dito panabang, nga way kinabuhi, di nabali ang panahon, nabali ba nabali? Ikaw nga may kinabuhi, makalakaw, makahikap, o makasulti, makakita, mangayat at panabang, sa mga kahoy, nga digid kita. Nausao man mo ng mga bugo ang Ginoo. Namasuko, di mo na ko anang naman sa 10 Commandments.
Oh. Pero problema lang kay ang napulo ka sugo sa Roman Catholic nga wala isulat sa bato, gisulat lang sa doktrina Kristiyana. Sama ani, gisulat lang. Problema karon kay sa gisulat sa doktrina Kristiyana kining librong gikuptan ako, dili na mao ang nasulat sa napulo ka sugo. Daghan aning Roman Catholic nga wala kabalo sa tinuod lang. Daghan ang mga membro sa Roman Catholic nga walay hanaw sa doktrina nga naa sa ilang kamot. Kaya wapon magpalit siguro. Kung nagkapalit manggali, wa na tanawa nila ang original. Oh, kung sabi original, ayaw pagyokbo og mga rebulto. Apan na pangutana, unsa natabo diri? Ang napulo ka mga sugo, wala na isulat nila nga nag-ingon ayaw pagyokbo og mga rebulto. Wala na isulat sa napulo ka sugo. Gikuhaan na. Ang napulo ka sugo, gikuhaan og usa ka sugo. Tanawan ko nyo inyong doktrina Kristiyana. Ang puta na, ano gikuhaan man? Nga ang Biblia kompleto man na. Ingon ang Biblia, dili ka mayukbo o maribulto. Ikaduhang sugo na. Pero pangutana, nga nang wala man itudlo sa Roman Catholic ang ikaduhang sugo? Nga nang gikuha man nila sa Ten Commandments? Muna pangutana. Oh. Sunod. Santusa hinundumi og santuson mo ang Sabado. Ikaapat ka sugo na. Apan na pangutana, o sige suwat din. Santusa ang Domingo o pistang iglilihi. Nga na Domingo naman. Oh, nga ang original Sabado man, ang adlaw Sabado, santuson, gisulat na sa papan nga bato, gikulit sa Ginoo, santusa ang Sabado. Ang gisulatan bato, ang nagsulat Dios, ang igamit pagsulat tudlo niya. Asa may atong tumanon, kining Sabado nga nakulit sa papan nga bato, o kining Domingo nga nasulat sa libro. Usa mo na pag-istapa karon. Oh, gipulihan, giusab ang balaod. So mo nagiingon si Biblia nga bisag kung saog simba nato kung ang atong gisunod doktrina nga hinimog tao, way kwinta na atubangas Ginoo. Ang gasultian na si Kristo. Alaot kamo ato ba diha? Kawang lamang inyong pagsimba kanako kaya sa inyong pagpanudlo ang ang sugo sa tao inyong giingon nga sugo kunos Dios. Tanawa. Usa ilang giwali. Domingo na karon kay pagbuot na si Ginoo. Ang pangutana, mao din pagbuot sa Ginoo nga Domingo na pagsimba nga dili man. Ang pagbuot sa Ginoo ang pagsimba Sabado, mao ni pagbuot sa Ginoo. Ang pagbuot sa Roman Catholic, Domingo na ang pagsimba. Ang pangutana asa mo ana. Pagbuot sa Roman Catholic, nga Domingo ang pagsimba. Kay sugo sa Roman Catholic or Sabado. Pagbuot sa Ginoo, kay sugo na sa Ginoo, ug mo ni pagbuot niya. Kaya lang miingon mo nako, asa maka na makabasa brad ng balaod sa Katoliko ang Domingo? Simple, oh, convert catechism of Catholic doctrine. Pahina 50. Yara, oh. Ang Domingo balaod sa Roman Catholic. Ngano man niya? Unsa man ang adlaw igpapahulay. Gitubag po nila, Sabado ang adlaw igpapahulay. Nganong nagbantay man tag Domingo na og wala ta magbantay Sabado. Gibutang diri. We observe Sunday instead of Saturday. Because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Di ba klaro ang libro ninyo? Nga ang adlaw Domingo balaod lang sa Roman Catholic. 336 AD, gipulihan ninyo ang pagsimba sa Sabado ngadtos Domingo. 336 AD. So dili man na pangdaot kay inyong mga libro. Oh, giangkon man gininyo nga inyong gipulihan. Unya ang nag-angkon ang kaparian pagod. Ilang giangkon nga sila mo nagpuli. But the question, mga igsuunan, mugawas diha. Aduna ba'y authority sa Ginoo nga pulihan ang napulo ka sugo? Kaya sa inyong pagpuli aning balaura, nangamatay naman ang 12 ka apostoles, si Kristo po tuan na mas langit ng panahona ang pangutana kinsa may nagsugo ninyong Dios nga usbon ang napulo ka sugo. Wala.
Mo na nga ako igsoon, di ko matupad diya. Musulti ko gusto tinuod. Nga ang Domingo balaod sa Roman Catholic. Ang Sabado balaod sa Ginoo. Nga naman, kay matupad ni Kristo, Mateo 5:17, ayaw mo gunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Mianhi ko dili pagbungkag kung dili sa pagtuman niini. Si Kristo mismo gasulti nga wala na ko bungkaga ang napulo kasugo. Mianhi ko sa kalibutan para mutuman ana dili kay bungkago na ko na. Pero sa diya nga sa Kristo misaka sa langit, gibungkag na ang balaod sa Ginoo. Ang Sabado gipurihan ang Domingo. Ang sugo man ingon nga ayaw pagyubog ni bulto, giwala na sab. Uli man lang natugod, kaya magpapatabungol lang ta. At hindi ta mo susi ba? Kamu diha ang mga membro ana. Kung na may Biblia, o kabukab saan mo diha. Basa po ninyo. Kaya bisag asang Biblia ha igsoon, di gid mawala ang Sabado. Kung mawala magani siya ang pulong Sabado tungod kay bag-o taron nga mga hubad, King James Version, Bible na Good News, ang gibutang diha ikapahulay man, apa naay Bibliang karaan nagsulti, duay version, ngunay baligya karon nag-ingon, santusa ang adlong Sabado. Klaro magina. Muna nga bato ba ni Agustin Villamor, tiguwang na lang bakakon gihapon. Muna yung giingon. Nga nagsulti ko tinuod, himong bakakon. Nabali ba? Anak mo ko ng yawa. Ang yawa, balihon mang tinuod ko. Di ba? Oh. Nagwali ko nga Sabado ang naas na pulo kasugo, nga ni sigit gano ni angkon na nga Sabado na, ni angkon. Ni angkon ba na? Oh, unya. Mo din bakak. Nga sa napulo kasugo Sabado gibutang, dili Domingo, baka kluwar na. Sunod, nagsulti ko nga ang napulo kasugo sa Roman Catholic, ang gibutang santusa ang Domingo. Inyo mang libro, nya butbut lugar na. Nga inyo mang libro. Nagsulti man inyong libro nga ikatulong sugo, santusa ang Domingo. Unya, baka kang tinuod ba na? Ang mas Biblia, santusa ang Sabado. Di po ni baka kaya napo yung basa mo sa Biblia. Nagsulti ko nga Domingo ang pagsimba ay kapahulay, inyong gipulihan ang Sabado. Sakto kay naas Biblia, naas referensya. So karon kay naas Biblia, kinsa man ang bakakon. Ako lugar ang bakakon nga naas Biblia. Imposible po na. Di ba? Problema lang ko ninyo, kay di yun mumutuos Biblia. Maura gina. Oh. Kung di natutuuhan ang Biblia, ay, impirno kita paingon. Impirno kita, kung di ta mutuos Biblia igsoon, impirno yun ang padulngan. Sa tinuod lang. Oh. Kung kamo masuko sa kugwali, sama ragyapon, nga nasuko ko sa Ginoo. Tungod kay ang wali nako, gikas Ginoo. Nagwali ko, nabulo kasuko, yes Ginoo. Unya, masuko mo na kung wali ko. Di nasuko mo sa Ginoo. Oh. Inyong gisupak ang Biblia. Samtang mauna ang tinuod. Di ba? Matter pa ni John Flor Patria Disikan. Baliktaro nila ang kamatuoran nga nasulat sa Biblia. Mauna nagsulti mga binalitad. Daghan sa mga tao karon nga nagsulti og mga binalitad aron sa paglingla sa mga katauhan na sa Ginoo. Balitaro nila ang kamatuoran. Pero ang pangutana mo ni, wa gyud tay mahimo kung atong balit-aron ang kamatuoran sa kung saon ba. Di na pwede igsuon nga ang nasulat sa Biblia, ilisan pa gid nato. Di na pwede. Nga naman, unsay nasulat, mo gid na ang tinuod. Mga kaigsoon. Nasulat diya ang adlong Sabado nga balaan, nasulat diya nga ang ikapitong adlaw semana igpapahulay, nasulat diya nga ang pagsimba sa langit Sabado, nasulat diya nga ang baboy hugaw dili pakaon. Di na gid na matabang nganuman nasulat na og ang nagsuwat na igsuon mga tao nga gimanduan sa balaang espiritu. Mao na ang naas kamatuoran ang kamatuoran diha. O mo na giingos Biblia may galang gustos Ginoo nga ang tao masayod sa kamatuoran. Unsang kamatuoran katong tinuod nga pagtulunan, tinuod nga doktrina, mo'y dapat masayran sa mga tao karon. Muna ako, sa kung saan panaway nako, ibas ko ninyo, inyo kong dauton sa social media, wag ginay problema nako. Kay normal man na, kay maman yung kinaiya.
apan di sad mo makapaundang nako sa pagsultis tinuod. Bulahan na lang nga ang mga tao makabati sa mensahe sa tinuod nga doktrina kaysa ako nang giingon ang doktrina makatabang nato nga maluwas ta og naa sa doktrina nga makatabang nga maimpierno ta kun ang doktrina nga atong gituman dili tinuod impierno ang padulungan nato apan kun ang doktrina atong gituman tinuod langit ang atong padulungan. Mo na mga igsunan matod pa lisod ra gayud nga biyaan ang bisyo mo dili gayud nila madawat ang doktrina sa Dios. Sakto na. Tungod sa bisyo mga igsunan, sutian ta mo. Tungod sa mga bisyo sa tao, maglisod sila pagtuman sa balaod sa Ginoo. Mo na pinakatinuod. Oh, maglisod sila pagsunod usa naas Biblia. Kay naa lagi bisyo. Mga tuglangit nga palahubog ta, di magsilbi oy. Mga tuglangit sugarol ta, adi magsilbi. Mga igsunan, sutian ta mo di magsilbi. Nga naman tungod kay naa diha gisulat. Nga kung dawato nato ang 10 Commandments, kung mapahulay tag Sabado, mawala magumbisyo. Kay kung naa ka Sabado nga pagpahulay, tudluan man ka nga magbalaan ka sa pagpalingon, kay kanang Sabado balaan ang adlaw. Og dili pwede nga ang balaan sa adlaw ng Sabado or mo apil dining Sabado nga balaan, palahubog siya dili pwede. Dili pwede nga sugarol siya. Dili pwede nga mong disco siya. Kung mo pahuli kag Sabado, kay balaan siya. Mao nang hinungdan man kaigsunan nga ang uban dili gyud mapahuli kag Sabado. Kay nahibalo sila nga kung ang tao mo pahuli kag Sabado, putol ang bisyo. Mo na pinakaklaro sa tinuod lang. Pinakaklaro. Tungod kay gitudlo na sa Biblia nga kung mo balaan ka, kung ikaw mo apil nining balaan nga adlaw, di dapit o giawag kas Ginoo magbalaan sa ka. 1 Pedro 1:16. Magbalaan kamo sanglit ako balaan mga nagtawag ninyo. Sato ba? Gitawag tas Ginoo nga paapilon ta nining balaan nga adlaw nga maong Sabado. Karon kay balaan man ning adlaw, niingon na Ginoo nga magbalaan sad mo. Kay balaan ko plus ang adlaw Sabado balaan pa gyud. Mao na nga ang mga tao nga magsabadista, ang mga tao nga mutuman sa adlaw Sabado, mawala ang bisyo. Mawala ang hubog-hubog, mawala ang pag-inom sa maiso nga ilimnon, mawala ang sigarilyo, mawala ang sugal, mawala ang disco, nganuman tungod kay balaan ni nga adlaw. Og dili pwede nga moapil ka sa adlaw Sabado nga balaan nga adlaw nga naa kay daghang bisyo. Kay sukuhay mo bangga siya. Dili siya pwede. Oh, dili mo bagay ba? Dili mo bagay. O na dili mo na maghilabot ng kaigsunan sa tinuod lang. Ay gi mo kuno nang gilabtan ta mo. Isultian tagin mo. Mao na rason nga dili ang tao mo pahulig Sabado tungod kay naibalo sila nga ang mga Sabadista dili palahubog, dili sugarol kay kun niapil sila sa adlaw Sabado. Mo nang uban magwali igsuon, magpasumangin na lang nga, awa na ng Sabado brad, daan tugon raman na, sa bago wa naman na, nakadi mo tinuod. Di po tinuod ang giwali. Kay mismo gani siya, ang mga apostoles, nagpamatuod ba nga naay Sabado, nga pahulayan ni Birhen Maria. San Lucas, nagsulti, nga si Birhen Maria ni pahulay Sabado. Ang pangutana sa mabasa na. Lucas 23:54, 56, nga sa diha nga si Kristo namatay o gilubong adlaw Biyernes pagkaadlaw Sabado ni pahulay si Birhen Maria o ang mga ubay nga uban niya. Karon, kung si Maria ni pahulay Sabado, ang pangutana, ang Lucas 23 dandugon din nga bagong tugon man na. Kung maingon sila nga brad, wala na ning Sabado kay dantugon ra ni, bagong tugon wala na. Kung wala nang Sabado, panahon ni Maria, ang pangutana, nganong si Birhen Maria, ni pahulay mag-Sabado, kung wala na. Kanay muna'y mga pangutana, mga atong iupay itong una-una ba? Mingon pa ng uban, gilansang na sa crossbar, brad, ang napulo kasugo. Na may mga pundo ka nang mingon, gilansang na brad, ang Sabado, brad, sa kamatayan, wa na na. Sa si Kristo nang namatay na, wa na na. Kung wala na ng Sabado kay gilansa na sa cross, nganong si Birhen Maria ni pahulay mag-Sabado nga patay na si Kristo? Patay naman, ni pahulay man siya. Imposible po ko sa kibaw.
lugar kamo nahibaw nga mo diha. Unya ang inahan si Maria, wa nahibaw nga wa na may papahulay. Di na ta mahulay oy. Pero ngano ni mahulay man sila. Oh. Kana ba yung naos tao ba? Mga kaigsunan. Kana ang nagod. Pero magsigil tag sunod, way basa-basa sa gisulti, delikado gina. Ngano man, bangga ang istorya. Usa may wali, daan tugon ra brad, wanas bag-o. Unya pag-abot ni San Juan, gi-promote sa San Juan ang Sabado nga balaan. Oh. Gi-promote ni Lucas, gisulti ni San Lucas nga si Maria ni Pauli Sabado. Unya ngano ni Pauli magwala na. Kana may naon pag-ayo alang sa mga dubingista mga kaigsunan. Mao na nga kadaghan ko miingon sa akong wali. Kung moingon mo nga walay makatuman sa napulo ka sugo, mutuo jud ko ana basta dumingista mo, Domingo mo, di gyud makatuman. Walay dumingista nga makatuman sa napulo ka sugo. Tungod kay sa Biblia, ang ikaapat ka sugo nag-ingon, santusa ang adlawng Sabado. Ikapitong adlaw, adlaw ning Sabado, adlaw ning igpapahulay, og kini gigahin kanato alang sa atong Dios. Exodo 20 bersikulo 10. Nay bersikulo ana nga ang gigahin nga pagsimba, gigahin nga kapahulay, ikapitong adlaw, dili unang adlaw simana. Wala magsulti ang bersikulo nga ang unang adlaw simana, adlaw ning igpapahulay. Dita kabasa na. Ang naa diha, ang ikapitong adlaw, mao ang adlawng igpapahulay nga kanang adlaw gigahin kanato sa atong Ginoo. Sa ato pa kuno pahulay kay Sabado, gigahin ka nga pahulay para sa Ginoo. Kung ang pagsimba nimo Sabado, imong gipasidunggan ang Ginoo. Kay siya ang tag-iya na. Kung may pahulay tag Sabado, buti pasabot nga imong giila nga adunay magbubuhat sa kalibutan nga mao ang atong Dios. Tungod kay ang Exodo 20, bersikulo 11, ang Dios nagpahulay sa adlaw ikapito kay natapos niya ang kalibutan sulod sa unom ka adlaw. Sa diha nga ang tawo pahulay Sabado, iyang gisulti, iyang gipromote sa mga tao nga adunay Dios nga nagbuhat sa kalibutan sa unom ka adlaw, mao nang nipahulay Sabado. O ang adlawng Sabado, timaan sa katawhan sa atong Dios. Kana man siya, dili mo na ingong tiyaw-tiyaw kay mabasa ang Biblia. Maingon na mo nga, mangdaot ko, kaya mo ka ba sa Biblia, God? Suway ko na magbasa. Ayaw pagpabilin niya ng pundok nga nagtudlo og baka. Ayaw pagpabilin sa pundok nga nagtudlo og doktrina nga tao ray nagbuhat. Kay kanang pundoka di na makatabang natos kaluwasan. Sakto man ang giingon nga walay reliyon makaluwas. Sakto na apan naay mga iglesia, naay pundo karon nga makatabang sa tao para maluwas siya. Og naa sa pundo karon nga makatabang para sa tao nga maimpierno siya. Kung ang pundo karon nagtudlo og tinuod, nagtudlo siya na sa Biblia, kanang pundo ka makatabang na sa tao maluwas siya. Pero kung ang pundo kay magbasakupan nagtudlog di tinuod, makatabang sa ng pundo ka nga maimpierno ng tao. Kana magsunan ang naas balang kasulatan. Muna kita pili. Sa inyo sino, gusto nako maluwas ang tanan, pero papilion lang ta. Bulahan na lang. Kung ang tao maimpierno, dili magmahay. Nga naman, kaya gipili ang iyang sudlan. Kabantay mo sa Matthew City 13:14. Sumulod ka mo agi sa pultahan nga sigpit, kay sangkad ang dalan nga padulong sa kapilihan, og daghan ang nagsubay ni. Kay sigpit ang dalan paingon sa kinabuhi, og jutay ra ang nakatultul ani. Gamay ra gyud ang mga tao nga nagsunod sa dalan nga sigpit tungod kay naa diha ang mga doktrina nga iyas Ginoong gitudlo nga dapat sundon. Kinindahan nga luag, daghan ning subay tungod kay kanang daan sa luag ang nagbuot ana ang mga tao. Ang daan nga sigpit ang nagbuot ana ang Dios. Mao na ining gabion na may gala. Kamo na naminaw nga tan-aw karon. Kamo na magtimbang-timbang sa giwali. Samtang napay panahon tumana o sa naa sa Biblia.
kay musangko na sa kaluwasan nato. Bueno, mag-ambot as pagtapos magkaigsunan alang sa mga mga viewers, Baderinho Pedrera, maayong gabi diha. Julian Lumot, nga matukan ang daot ko, wa ko magdaot. O basta uni strongman, ni Brother Glenn Alado, maayong gabi diha nimo, Bintor, o salamat usab sa uban pag mga viewers nato. O gusto ko happy ka, matud pa diri. Salamat sa pagtanaw. So akong gihangyo, ang atong live ato lang i-share ron daghan ang may balo sa kamatuoran. Magambot as pagtapos. Ginoong Diyos kanay ikaw sa mga langit, salamat din kagbiyon. Salamat amahan sa panahon na samtang na kami nakahimog gyapon sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangin niya mga katawan ng tanang liminaw nga masabtan ang tinuod nga pagtulunan, ang imong kabutuan matuman. O pasalawa kami sa mga sala. Ang magisalay pinagil lamang sa bugtong anak ng mga luwasan. Bonus ang alas timbangan sa katarungan ako si Brother John de la Piña, ng kaninyo. Nga magbutyag sa kamatuoran to sa kaluwasan, ang panapagtibig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Kaya salamat ng gabi. God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personal.